Kapitan Inteng! Naumaw kong nagpaspasada kay. Ah, Ila ko kung ti tricycle ka. Tetsaw, dakang ti gumatang. tangusar ami ti kwarta. Padasak mamatag negosyo iti pakanan ni Jay Ilay. Anya? Bimak nangan ti gayam ka. Gapo iti pakanan na negosyo na. Ah. Kaya't mo ba't atuladan? No diyo kaya tagatangan ti tricycle ka. Ilakok langan iti sa balay. Ay, saan? Di mo isukat ti tricycle mo iti kwarta. Anggal. Maibus ti kwarta. Ti tricycle. Saan? Basta, ilakaw. Nauma akong nagpaspasada. Inteng, di mo mapilit ni Kwarog no kasta. Masaya nga anak iti tricycle na. No kaimaad na ti ag negosyo, ay kat nasayaan mo't Anya nga tanong gatangan ta ti tricycle na. Ay adakan ka day ta, Inteng. Hanggang asino nga'y ti mangipasada. Ano di ta ti mala driver? Anya, Narigat no sa balit ti makaala. Ay, nagmayat na dyan. Aray, umayak man nagtugtugaw dito'y tersinam. awan ka diti papanam ita apagtrabahuam. Urayot ni Kwarog ditaw ta itulod nak ijay ilay, maray. Awana untay tricycle ni Kwarog. Inlakonan ka ni Kapitan. Ay, kasyay. Apay mo't ngay akasta. Kunana ka no padasin na ti ag negosyo iti pakanan ni Jay Ilay. Ay, sa bagay. Pagkwartaan mo't lakit di aday tamaray. No agpaili ka, mapan mo kasarita ni Maribana. Ayun, maray. Ay lumugan ka laengan iti sabali at tricycle. Tawan driver may marituyang. Apay maray, awan ni Kapitan. Ay adda, ang busy ija barangay hall. Ay, sayang. Itulod nak kumaijay ilay. Anya nga min aya ti gagaram ijay ilay. Agsapulak kumaiti mabalin mi apanggedan kini badong kaw maray. Apay, di kay agbangkag aya. Maupay kami mo't nga agmula. Maigas mo't ti mais, maray. Ay, no apay mo't amaegas dagiti mais ita. Tasaan mo't iday? Ay, jak nga rod ang mumaray. Iso amang kita kami laengan iti sabali at panggedan may. Ay, manong iti abang mo dito, iti one man. 20 may lang kay. Ay, naginan. Masubot to day ta. Ure kita nyaw. Sino nga iti agluto? Kan agserve. Ay. Sana parikod day ta. Agsapulak to iti agbalin akaw kan waitress. Ay, waitress lang yung tapno may mayat. Nangruna no balasang. Anya? Nasaysaya at no may sa abalasang ti waitress mo. Taado ti maawes. Ha? Ay hunan nga. Nangrunan with pleasing personality ako nada. Ay, cool. Siyempre. Tayo man nag-isam ti alay. Damag kukit ag negosyo ka dito'y ili iti pakanan, Kwaraw. Pudno day ta nanatuyang. Imay mat itay dito ni Uncle Kaw. Ay, nukas ta nga raw. Mabalin ti agaplay. Anya nga iti amuyo at trabahuan ko ma. Sirbidura Para ugas aka dagiti plataw. Ay, katun ano isuti ko nam. Ti importantay, adda trabaho. Sige, inton mapatariman ko dagiti lamisaan. Mangrugi tayaw. Ay, wan, ni badungkaw, nalaing mo dayjay nga aglutaw, Kwaraw. Ha? Ay, mayat nga ruda. Isunti alak at tagalutaw. Ay, wan cook idi dayjay iti may sa asikat a restaurant tapno amaw. Adto ti amo ka klase, kita nagluto ko araw. Gusto ka day? Anya ngay dagita ko ma. Agluto ak iti apritada, dinuguan, ginilig, paksew, kanda dumabay. Uy, mayat nga ruda no kasta. Sikan ti tagalutaw. Ay na, agyaman ako araw ka. Nalay nga agluto, no adda mailuto Ay, katsimpre talagang hadda. Gamnay, nangina ti sweldo ka.
Di kay hagdanag. Kabalan kayo asweldoan iti kayat siya. Yaman nakmanay, kwaraw. Wanted waitress with pleasing personality. Kunanamot data, warog. Wine, kagawad ko nang. Mabalin ka di nga ipaskil ko pa lang dito isturmaw. Ay katuan bareng ada makakita. Kat adaag-apply ka. Hey, agyaman na kagawad ko nang. Agsapsapulak ngamin iti kadwak kay. Masapol ka di pa'y awid pleasing personality. Katuan mat tapno ado ti umay mga no napintas ti kadwak. Aya, Pampanunutak ngamin kat hustaw tinako na ni Anggal. Nanginamot gayam ti abang ni Kwarog ili. anya. Binulan ti abang na. Sa bali pa iti paswil daw. Ay, talaga amot kit di akasta Ada para indaw, para lutaw, serpidura. Madanaga na ka. Ay, depende da ita no naimas ti lutuan da amakan. Kumaano, iso lang. Saan mo't nga rin ta nagaduda mo't nakakompetensya na ijay. Ay, sa bagay, ang sinwerchan mo't kit di da ita, integ. Masapol na diskarte ni Kwarog. Kuna ni Anggal, masapul nga umisam kay tinasam 8 analine. Anya? Isimam dagiti customer tapno maawis da nga umay mga ditaoy. No problem, manong kwarog. Ni tata badong ti tagalutaw, ninanatuyang mati dishwasher. Kat, da kayo matngay, manong kwarog. Siyempre, siyak ti manager. Siyak ti agyan iti counter. Ay, awan ka di ti security guard, manong? Sana na masapul da ita. Isupay ang masweldoan no bilang. Manong, anya ti order yun? May sama na fried chicken, lechon baboy kan lechon manok. Nagadon? Ada ka di kadwayo ang mangan? Awan, si siyak laeng. Hilig ko ngamin ti mga niti puro karne. Kasta ka di, manong? Ay, mabit lang aro na. Ken sabaw ti papaitan no adda. Ken sili, siyempre. O sige, mabit lang nga rod, manong. Ay na, kanayo nak nga umay mangan ditoy. No kasta kasam iti isem mo. Anya? Muna nga gawin din to yan. Magpakada akon, kanikwaraw. Sige, sumaruno kami ton kini Analine. Nanatoyan. Nagawid gaya man ni Tata Badong. Wen, sumarunutan tumuten, kalpasan apumanaw day tamay sa customer. Kalpasan akin na natidaddo mga order na. Ay, inturog na matandita. Ha? Kasanon no saan amariing, nana? Kat mangrikap tayon. Ay, wunan niya. Ay, masapol ari ingamaw, tarumar meten day ta customer. Sige, analine. Ring mo day ta customer mau tagbayad ay. Ririingak mat itay. Ngam kasla igagagara na tagin tuturog, manong. Ha? Ay, sos, amangan mo no awan kwarta na pagbayad na kadagiti in order na. Ay, masapul ringen niya. Tadi pa'y nakabayad kanya. Nay, agbilang ako niti kuliksaon. Sapay nang rekap abi nun apagtagilakwan, rumbeng kumaan nakarikap tayon. Ay, nanatoyan. Tulungan nak amang riing itiday tao. Sige, duata amang ringken kwa na, Analay. Hold up na itoy. Dinatulan! Itagyo amin kanyak akwarta ang naglakwan nyo. Tapno saan kayo apatayan? Ay, kasya na kuma. Manong kwarog! Ay, ibatang ti kadwanay. No di mo kahit nga umawag ak iti police. Ay na, agpagpakaasi kami kan ka. Ay na, maasi ka kumamot apa. Umawag ka iti pulis. Patayot na ito'y kadwayo. Ibatanak! Ay na. Kadapaltong ko dito'y. Kapamuyo. Ay, kwa. Muntoy amin dahil ta kwarta. Oh,
Ato itibag ko. Ikabilyo amin dito. Buwisit na talaga ang kain. Kinaratim ko man di hold upper At damat ngamin paltog na. Inted ko amin kankuha na koleksyon, may. Una yan. Awadan at koleksyon nyo. Nagadwa biktimahin na dita. Sakpay lang mo tinapili na. Ape, dapilyan da yan. Dagita tattao no umatake da. Pudno adim makal ti populasyon dagiti tattao dito'y lubaw. Di makal mati populasyon ti managdakdakas ko na ba? Ay, nagsakit tinakam kawang kay. Alah, aganos ka. Ikararag mo lang nga nasapay ko mata matiliw dahil dyan. Hold up Anya, na-hold up ni Kuwarab. Kasta ngagpaiso ba daong? Ay na, kasta unay abuteng kaw. Ado nga min nagbali na customer ni Kuwarab. Ang muda nga ado ti koleksyon na. Naimbaglakit din tainted na ad Agosti kwarta. Uwin ang anyangit ti paggatang tayo ti sumarano ang mailutaw. Ay wanan niya. Agsildo tayo intun katapusan dahil bulan. Ay wan. Ay tinasayaat. Inak pa'y la umutang kinimari ko anang. Iutang mo ti sildam. Adi mo pa'y naawat. Anya pa'y kumangay. Talaga mo't akas tatibiyag ba daw? Nabaling ka di nga utangak pa lang ti sweldo ya, utata ba daw? Anya? Ha? Amuyo mo tinabasamak. Kinapudno na. Imutak pa ni ti kwarta. Ay, ay katuwa na. Anya kay ngarod. Awan ti mabalin mi Kuwarab. Nagyaman na. Sana balay, taamo mi might anapigsat inigusyam. Bareng masukatan na dagos ti kwarta na pukaw-kaw. At siyam nga na masukatan to Tapno makasweldo kami mitay. Kasano da ito yan? Dandan ni pangaldawan ngam awampay umay ditawi. Uwin nga rin. Nagipapudo takmanin kadagiti si Dain. Pwede pa'y mo naksayan. Dagiti mo't sigo da pakanan ti papapanan dagiti tao. Tinasaya at rumwarak pa'y bait. Tinakagpaangin di tarwal. Sige, itataba daw. Hay, uray da kami kin ni Analine. Awan mo aramidin may. Wala, agtugtugaw kayo pa'y lang dita nanatuyang. Idumog mi payla ang biit dito'y lamisaan akwaraw. Tinasayat. Mangrikap tayo no kastoy akanayaw. May kami man may kani anten. Banang. Unanggay, agyaman na tayo may kayaw. Ay, da kamin sala ang ti customeryo dito, oy Kwarog. Nga rin dantay. Ala, agpili kayo lang iti kayatso akanain. Mabalin nyo ti mga niti urayan niya kayatso akanain. Ha? Wan, kapitan. Kapitana Banang. It all you can ditoy. Ay, agyaman nak nga ron no kasta. Madlaw ka. Kat nabayag samot ang naluto ti makan alako da Kwarog. Kasta nga ron mo tinadlaw ka. Sana balita libre mo. Hanggang, agpresenta man kas driver yaw. Day. Nangrik pa kaw, tanalugi ako ni tinigusaw. Anya? Ay, dahil tati kong kunak iday. Ay, Sa akong timang ipasada iti tricycle lagi natang yung kanyak. Kaya uwi na, takaasi kami. Ay, nagyaman na kanggay. awanan trabaho yung ita kan kabadong maray. Awanan amaray, tanang rekap meten ni kwaraw. Awan pa'y sweldo may. Aya, Itid nanto kano no adda kwarta na. Ay kituwan ko na milatan na. nakabut-butang matgayam iti ilay. Ada hold apa. Ay wun maray, iso asika. Agan anad ka mo dito tirsinam. Ada tao nga agturong dito. Am-ambom ka di dayta. Ha? Ay sus. Ay maray, iso day tati hold apal. Ay wun iso. Ay, di nakman angawod iti kastamar ito uyag. Ay sa anak nga agang angaw maray. Ay mala, panawang ka dito. Ay, naimbag tayo mawag ka adagos.
Kat naipatiliw daday dya a tao, maray. Kuna ngamin kanyak ni Mari Tuyang, nga iso kanuday dya ti hold upper. Dakkel a tao. Kabalan na mati ag trabaho. Ang day takitin ag hold up ter aramidan na. Kasta uday apungtot ni Kwaro ka nakakita kan kwa na. Isuda kan ni Kabadong. Ay, nanda kayo gayam dito yung tibanang. Ay, Juan. Kumusta tinapanan nyo kada uncle mo? Nagkapumot kami di mental hospital dahil di atao. Ha? Anya? Nabayag daga masapsapulain, tay sublida ko makanaw. Ay, no kasta. Agbalagayam tinang hold up kan ka, Kwaro. Ay, puno day ta. Swerte pa lang ni Kwarog Apay anak ko nam aswerte. Gaputa sukatan dati kwarta ni Kwarog hinuldat na. Ay, no kasta. Manglukat ka manan, iti pakanan, Kwarog. Ay, sanang. Subliak langan ti tricycle ko kiniangkay. Total, nagdamatin kwarta ka pang sakak. Nagpasadak langan iti tricycle. Ay, may mayat pa'y Kwarog. Ay, Kwarong, awan kas iti agan anan. Ala sigay, ditang tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Liesia Tumlid. Ken iti direksyon, Vicky Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sabay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito yung estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan. Itaman pa yung kail. Nagbayag ka mo dita sa ti Sarmeng. Na! Adda kagayam dita Kwarog. Kunak no adda na panam. Nujak agkamalay. Kaduam manay ni Tata Duraw. Ha? Gusto ka day. Ay, Kwarog. Kasado nga amaw. Nakita ka nakatakdar di tabalasiw ti kalsada. Si kalakit di tururain na. Papanan nyo ka day. Ay, kami labasit agpasyartawan ni Banang. Agpasyar? Kasano nga iti trabaho may barangay haul? Agsubli akmet dagos. Mapanak tumit lang iti barangay haul. Masapol nga agsubli ka dagaos. Tadun tumanan ti mangsapol kan kay di barangay haul. Wen, promise, babalik ako. Nabayag akong dito, pare kapitan. Kung naklakit dinusaan kan nga umay. Kita kasi mangpat ni Kwarog. Intakit din iti papananta. Maidiwa kun iti napintas a balas. No itay pa'y kumaarimwar ka. Di itay pa'y anakapanta. Si mangpat tumit ni Kwarog. Sapay sumada. Amuna ka di ti papananta, pare kapitan. Delikado no maabuan na. Agi pulaw. Iwaras na. Inton kuan balo na tenak to ni Banang. Ay. No siya. Jak ipalubos nga daiduli ni bakit ko abalunet. Ibalang ko Saan ko ang mabalin nga ibarsak ti balunat ni Banang no bilang? Apay, kabutang mo ni bakit mo? Saan ko akabutang tadong dungot? Bye-bye akla ang ti balunat. Nakita ka timmanaw manay, ti balyodong nga kapitan, tuya. Tapay abalyudong ako nam. Kanayon ko ang makita rumwara kadwa na day jaduraw. Sa dinungay ti papapananda. Day tangarod kay. Ay, masuro na kitikas diya klase a kapitan. Balyodong ako na. Umapal ka laan, kasanda ka kadwa. Anya ko mga iti apala. Diya kinabalyodong da. Ay, imbaglakit din, tasaan ka akas diya, iba daw. Adda nga min panunod ko tuyang. Diya kaya tasayangan ti oras ko nga balyo daw. Isungad adakit ang mainlabakan ka, baday.
Anya ka dito order yo, Kapitan? Noon yaman ti adda dita. Iso ti itin mo. Napintas analapsat ana beauty abalasan. Ado ti mainom dito Kapitan. Agpili kayo. Jakmet amo no anya ti kayat yo. Mangyig ka iti may sakis aber. Napintas abalasang analapsat ana beauty. Anya ka diti pulutan nyo, Kapitan? Noon niya ti kaiimasan dita. Iso na, napintas abalasang ana beauty. O sige nga rod, Kapitan. Tainak anaan ti order yo. Sige, urayan da ka. Awan ka din ni Uncle dito'y barangay hall na nakwanang. Awad maot kwarog. Manipod ka di itay bigat kat saan nga imay? Dimbagas laeng itay bigat. Idi kuan naglogan damot iti tricycle. Malam to siguro an magsublay. At ka din naka-schedule ang meeting na? Ay, jak amaw. Di namat imbaga, no ada meeting na. Kanayon mo ito naman pa ni Jay Ilay. Wen nga rod Inton sumangpaut, madlaw ang nakainom. Nasumok naman ang ti pa naging inom na iti arak. Ije pa'y mat nga rodilay. At damot arak alakaw, no kaya't dati uminaw. Ay, mas daawak nga rod. Saan ba't asigod akas jay ni Kapitan? Manipod kad kadwanan day di atataduraw. Kanayon damit na naman pa ni Jay Ilay. Apay, at opisina may Jay Ilay, pare. Pagkunamat nga da opisina kay J.L. Pare. Kanayon ka mo ti Jay. Saan ka di arumba nga di ta opisinam, di ta barangay hall, di pagyanam? What is the problem, aya? Pakibiyangan pa ti opisina. At sipaw, tamay sak bumarangay, pare. At nakarbangak amang dilaw iti madingar aramidan. Saan ka nga inikan iti karbangan makibiyang? Ay uray din nakinig ka iti karbangan. At dalat na karbangan. Kaya't mun sa katag pinadasta. Ha? Anya nga iti padasin ta? Iparaman ko kang katoy gum-gum ka. Nday. Ay, saan nakasta ka ababa? Ti panagpanpanunod ko, pare. Kas kalaubing agbero kiti kariri na. Ay, di ta ka malagay. Nagsarita kayon samot kin ni Kapitan di tadalan. Way, yung kaslasin mabalin ti panunod na. Apay kumaasim mabali ako nam. Dinilaw ko nga may ti kanayon na kaawan iti opisina na. Ibaga nakidin nga pinadas kami ka na. Anya, nasaon ni Kapitan dayta? Uwin nga raw, kas lagpan panunod nga ubay. Kasla saan mutin a Kapitan no kasta tibagana. Dayta nga rod kay. Iso pinanawak langin na. Nasaya ati naramid mo. Tay kunada nga rudaon. No asino ti adanakam na. Isaw ti agpasensya. Napanamang Kyle. Apay aya, tadamag kala adamag. Ti saludsud ko ti sumbatam. Napanam ko na. Napangkam naghapi-hapi kini pariduro. Kasangay na nga may. Kasday ka na kan. Kasangay na, iso din ang gayak. No kasta. Kasangay na. Win! Libre na. Aya? Ay, kunaklakit din no sa dino tinapnapanam. Sana bali. Maminsan laang mo't iti makatawan. Pare Kapitan, mapantaman ni Jay Ilinton biga. Wendo raw. Kailiw ko tinapintas ana beauty analapsat abalasang. Iso na lang tawan pa'y kwartak ita, pare Kapitan. Don't worry. Ada kwarta. Kakaiso na ana alak ti honorarium ka. Ililibre kita. Ay, dahi taman ti kayat ko kan ka, pare Kapitan. Layos manan ti arak kan pulutan. Imbaga kan ni kwarog, kasangay mo. Iso saanin ang nagtagtagaray, idagdamdaman. Kasanungay, numaamuan na saan ko kaya makasangay. Bili nagtamagan no ag pulong kanibanang. Dahi tati kasayatan nga ramidang, pare Kapitan. Pare, masapatay itong bigat. Magagara na ka makakita iti siksi abalasan. Ariglado, pare Kapitan.
Ay, sus! Urayin kanto niya paradaan ti tricycle. Masapa kanto paray. Ewan! Nasao ka din ni Kapitan, ti dandanida pa nagapakin ni Badong ka o kwaraw. Ha? Awan mo timbagbagana na natuyang. Anya ka di tinapasama. Dinilaw sa kano ni Badong ko ti kanayon na panaglangan. Nasuron sa ni Kapitan. Kanayon ko matadilawan. Kanayon latamot ngaglangan. Saan mo ka di nga ayunan ti aramid ni Uncle Mau kwaraw? Sana. Tarumbang ko akanayon nga day di barangay haul. Tay sukat nga ron ti kapitan. Imbagak ngamin kin ni Badong kaw, adi na dildilawan. Ngam natangkin mo ngamin ti ulo na. Makita mo't ngamin ni tata ba nga kanayon ngaglangan ni Angkay. No kasta, ni Badong ko ti ayunan kwaraw. Wana, tay iso ti hostaw ti bagbagana. Ada kami manin. Adi nga napintas na beauty. Wan Kapitan, anya ka di ti order yun? Yalaan kayo itinaimas ang pulutan. Sige man nga raw, napintas a balasan. May mayat ti hard nga anak, Kapitan. Yalaan na kami man nga raw, iti kang hinaan alakom nga ara. Adi nga napintas na beauty a balasan. Wan na, Kapitan, ada stateside nga arak ni. Dekang. Stitcher. Ay, sus. O sige nga rod, Kapitan. Taala ti order yun. Napintas at talaga ti balasan. Pariduro. Wala raw, pare. Wala ko mati asawa. Armot na dyan ang balasan. Imbag no kayat na ka, pare kapitan. Apay kumadi na kayat na. Kaya kapitan ako. Kasano, ket ubing pay kan balasan. Idinto ta sika, laklakayan kan ama idilig kan kuana. Awan ka di manin di pare inteng, dito'y barangay hall, maray. Adda ka di ibagam kan kwa na, kabadong? Adda ko ang kasanwa may bagangay, ket awan mo ngarad. Ibagam kanya kun ta ibagak ton inton sumangpag. Ay saanay, si Derek iti kanayon na kawan. Ita, awan manay. Nya mutikas ta klase a kapitan ngay. Noan niya ti parikot mo, o may munto ibaga, no adda ni kapitan. Ay, makapawan ganas na dya kapitan. Awan ta muna. Ay, suron kan. Ibagam to day takan kwa na inton sumangpag. Wait, saan ko asar dengan? Hingga na di makaamirais, kung nagbalew. Malaman nga rod kabadong, bareng mapagbaliw mo. Kumparay, iso saan ko asar dengan? Bareng agbalew, maray. Kasta tinasaya at agayem, kabadong. Mangrikap kami kuman, Kapitan, Mang Doro. Kasano nga ikat sana na makapagnatwikanwag. Sige, bayan nyo pa'y lang arod ang makaturog di talamisaan. Apaman ang makariing, yawid yun ton, Mang Doro. Pakikita mambiita mapana kay si Arwan. Sige lang, Mang Doro. Nakaturog met gitan. Sige, panawan nyo latan. Sige nga Rod. Kita manwad daw masidagan ko na. Ang mga nuan niya ti arami dandagan ko na, Sige, Mang Doro. Pimanaw matlan ni Mang Doro. Darasat nga alakon ti pitaka ni Kapitan. Aday, naalakon. Darasat ti pumanaw dito ang mga noag subli ni Mang Doro. Mabiing, ngumawampay lang ni Angkay. Sa payjak amo no sa dino ti pangsukunak kan kuana. Ay, awan pa yaya. Adda na kay bagakay. Akadwa na kanun ni Dura, wanaglugan iti tricycle, kwarab. Wen ka no nga raod. Ay, ang mga nun na bartag naman nila. Ay, inak man nila surutay. Ha? Ay, sige Naglugan ka ni ti tricycle ka. Tadwata amang sapol kadakwata. Sige, mapantay di ilay. Inta sa pulin ita. Kay, nausawan na, Uncle Ma'am. Wain tataba daw.
Agyaman takinadwa anak anang sapul ken kuana idirabe. Umay ko kumasaludsudon kay. No, aday bagbaga na mapukpukaw ka no, apita ka na. Ha? Mapukpukaw ti pitaka na? Uy, awan mo timbagbaga na kasta tataba daw. Tay di nasarakan tay di inuman. Uray na bartay. Imbaga na nga awan. Mabitlaing, tay nakayaban ni Uncle Kao. Saan ko nga mo tinagpasamak idirabi? No, saan nga imbaga ni Kwaraw, paray? Apay, talagang awanay. Tiwalit mo, paray. Ay, awan nga rod. Sa padakal mo ti karga na dayjay. Ay, sayang paray. Napanlang iti inuman, tidakil agatad, akwardan. Tuwan nga rod. Ay, nadaatap ni pare Duraw. Adya na pintas ken na sikse ken na beauty a babae tinangala iti pitaka. Ha? Isumot lang ti anda ijay idi. Ay, ura gayam na pintas a balasan, wano sikse. No, agtatakaw. Kahit agsubli ka pa ijay, paray. I don't like. Agyaman na Tauran sana na saya ti impakitakan ka, paray. Kahit si kapay lati nang yawid kanya. Agsipod, takayat kong aramidam, ti pagrebengam, kas kapitan, paray. Uwin paray. Don't pull. Agbalbali wakaon. Sikat tinang silaw itinakula apan-apanunod ka. Sikat tinapod no agayim. Tuladag ti kinasayaan ma. Good job, Tata Badong. Kasta tinasaya at agayam. Ala sigay! Ditan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insura para iti radyo ni Step Meron Nalika. Ken iti direksyon Voichi Paglay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joffer Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y estasyon. Agyamin kami, itingkay panagdangay. Daga mo diti parangan niya, Wangkail. Ay, agpapaanginak. Umayak ko mamakimirinda. Tawan mamirinda, di balay ikaw. Ay ingkalata di kusina, tadapay tinapay. Ken adan sa titimplaan adyos ijay. Anya ka mo tananggail. Nagdigos ka kaday. Ha? Ay kwa, inton bigat nga agdigosak ta nalaminti water. Bareng pumudot inton bigat. Nagado ti maang angot ko keng ganggay. Number 1, agat nuwang ka. Una tanapanak nagipalinong itinwang. Ken inarakop ko pa jenwang ko. Ha? Number 2, agat anglit ka. Ket nagling utak Number 3, agat aso ka. Inubak ngamin itay di aso. Ta kaya't nangaubak. Ay loko da di nga aso. Naglambing. Kaya't nakidin maturugak kano iji kulungan na. Yay. Kasta kalambing di aso kwa raw. Agat kalding ka pa yung gail. Na Naglalaok ti angot mau. Yung kakiti agdigaw. Antay, nagaangot niyang gail. Apayasaan nga agdigaws. Ay, kimarumanan ti sakit na asado tay tes. Anya sakit day tantay. Kinasadot. Ha? Ala, sikat ti mangibaga amapan agdigaws. Inton bigat kanunantay. Wen, kastalatan ti isong bat na nukunaag amapan agdigaws. Inton bigat kunana. Bayan yung arudain. Tabarang agdigos inton bigat antay. Ay, umayak man makimirinda. Ay, wen ala, ingka ijay kusina. Tamang sagana ka iti merienda tayo. Wanantay. Aw, at tuyin ti merienda, antay, anggail. Sagay sa tayo a sandwich and juice. Ay na, kastaban. Ay, apag isuta mabisinak. Ala, tapara kanyak.
Tainak ang merienda ijay kubo di talikudan ti balay. Ah. Tajak magustuhan ti malanglang abko nga angin ditoy. Ay, way. Na Uray siyak manantay. Na, Ijayak mamit kubong agmirinda. di mapantayo ijay nga agmerienda. Ay saan? Ditoy kansalas inteng. Ha? Ala, kwarog. Intan ijay kubo. Wanantay. Inala kong tikuha. Na Intanantay. Sige. ay naggalas ang dagiti adwa. Kasla didak kayat akasangaw. Apay nga ta. Awan mo't madi nga inaramid ko Apay nga adidak kayat akasangaw nga agmerienda. Woo! Ay na! Nabang-ara nagpaya nagdigos, tuya. Uray siyak ba daw? Ay na! Nagmayat gayam tirik na no inaldaw ti panagdigaws. Ay, wine. Isungay ta. Inaldaw ta nagdigos. Sa nabalay ta, dumot ti danaw. Day talaeng tawan na bang luas sa bunta. Jay barsaw ti pagsabsabunta iti ulo ken bagita. Awan pa'y shampoo ken batsop tamal. Ay, uray na. Sa nabalay, ta nabang lumay. Kalaman si flavor ko naman. Ala, uray yun. Tinapatag, inaldaw tangag digaw. Na unay ni Banang nakatugaw latan di ta balkon gag silsil pa. Di na pa'y madlaw apal paliiwag Na agkatakatawa. Ay, saan nga digdigaws? Na Kabuteng na, tidanom. ay syaksa mo ti bagbagana. Syaksa ti paspasagidan na. Agad ang late. Hey, Banang! Ay, Paspasagidan na kanya. ha? Anya ti bagbagam, intay. Ay, saka di ti bagbagam asaan nga agdigdigos. Na Ay, dito'y manboy-boya at dito'y Facebook. Intay. Saan nga agdigdigos? Takabuteng na tidanom. Iso nga agat ang late. Ibagam no siyak ti dakdakamatan. Saan nga ron asika? Na Nala, adaywan nak dito'y balkon. Ta ituloy ko ti ag cellphone. Aday ta, mapunon titimba. Ay, indapot tinanong akas. Tuyop! Agdigo sa kun. Saan unay analamin ti danaw ta nangidadangak iti inayon ka. Agdigo sakman adaimbag. Day abanang. Paspasagidan na nga agat ang litak. Agdigo sakman. Agsabunak iti nabanglo asabon. Ken agsyampu akman iti nabanglo asyampu. Na Parintay? It's that yaw? Katwan. Apay. Kas kala nakasabat iti artista. Ay, huwid paray. Kasla ka artista. Aya. Oh. Aguray ka paray. Apaya kasta tilang mita. Nakalinlinis ka. Ha. Aya. Huwid mate. Ay nagbanglo ka pa'y paray. Na Agat babae ti pangbanglo mita. agat babae. Perfume ti babae ti kaat ko sawon paray. Ay, ibang banglok tayo perfume ni Banang. Ay mata paray. Nataer ka iti kasta lang ang mita. Kasla ka artista. Aya. Gapo iti nakunam. Ay, inta ijitersi na ni kagawad ko nang ta ilibre ka iti merienda. Ayos Ariglado paray. Inta ka ruday. Isumot lagayam nga ilibrin ni Kabadong tadinayaw na ka, kapitan. Ay, wala. Ngayon, imbaga natin agpaiso. Nataera kapitan. Ken, nabanglo ang pay. Ay na. Maya ka. Uraya lang na bang aran dito yung subdrinks. Ay na naghimasay. Ayos Ay, mga anak man pwede tayo tinapay.
Ay, na. Mayat ti lami is ti soft drinks. Siyak nga, Kapitan. Nakilibre. Na, apa, dinayaw mo ti langak aya. Saan mo? Kasano nga ilibre ka nga? Ha, ay, kasta aya. Ay, Kapitan, nakatatar ka mo tang. Ay, wun, nakabangbanglo ka pa. Magkasta, mala. Magalakan iti merienda mo ta, bayadak. Ay, wun, Kapitan. Ay, nakapulisa kon ba nang inakon maturog. Aguray ka. Sa bali manunday ta t-shirt kan short pan mo ah. Wala. Ay, narugit ngamin itay. Iso nagsukata. Anya anarugate. Kat 2 oras mula ang gaing suot. Na, Kan saan kamot arimwar tapno marugitan ko ma. ay, basta narugit na. Mum ngamin anya ba nang? Jak makaturog nung narugit ti badok. Oh, Ay na, nagadon ti lalabaan akawus mo. oh siyempre ah. Tagsukatak nga ron, di maurnaw. Ala, itake din maturog. Rabiin. Sa dino tinapa naman nakasapsapa. Nakariinga, ngawang ka. Nasapa ak anapan ijay balay da marimilyang. Napan ko inalatay tangdan ko ang nagiruot ijay paraangan kan likodan ti balay da. Takuna namang nga itang nga itid na. Aya, ay nagsayatay. Kat titangdan ka, inggatang ko iti sabon ang nabanglaw. Kan shampoo ang nabanglaw. Tapno nabanglo tamit ah. Di nasaya, nukasta. Inal daw tangag digaws. Di ag sabon tamit iti nabanglo ah. Ay, katuwan mo ta. Alaman nga ron, intan agdigos to yan. Tagsabunta, itinabanglaw. Sigay, aggidan tangag digaws. Ay, katuwan. Aggidan ta na. Aginigod ta. Wala, mala, intangarudan ba daw? Ay, Data, nakasagay saya kun. Kain agbangbang luak pa yakas tuyok apa. Ay, nagbanglo talaga na ito yung perfume ni Banang. Deng, rumwar ka ka din. Ay, wun. Ay, agjutak ijay barangay hall. Ay, nene. Ay, sos. Ah, Ibusam samot tanday tabang banglok. gumatang kan tumanin ah. Ay, nagnginaday tabang banglaw. Oh, Kan, nene. oh, Sa bali mananday ta jacket mo arumwar. Mabalin pa imot nga usaram jay jacket mo idikalman. Ha? Madalos pa imot. oho, so katakbit ah. Ilabam tunday jay ta naangutan. Ay. Inaldawan nga agsuksukat ka inteng. Naurnungan ti malalabaan akawis mo. Ay, agsukatak nga ron tapno nadalusak. Inaldawak nga ron nga agdigos. Di inaldawak ba't nga agsukat. Oh. Ay, kunak no di ka umay dito barangay hall ko araw. Apaw, nagtar ka itangkal. Kundi bisngay ka pa yan. Sakit. Ay na, nakabangbanglo ka. Ah, ay, siyempre naman. Saan kan akas iti sigab nga dudumati payud mau? Na, Saan kan nga agat kaldeng, nuang kan agat asaw? na, ay, sumardeng ka man ba? Subsobra, man ako na akong tisasawon. Agpay sumait. Angam no ita, nagtayar kanggal. Ha? Kasta ti kapitan, kas lagabar na or... Ay, ayos. Wananggal, iswa na sayad day ta. Ti inal daw ka anatay. Ay, aginanaak man pa'y. Maribanang, Day. umayak man. Umay kay kan itilinutok apansay. Ay, agyamanak mare. Pag-iso, mabisina kaon. Na, nagadumot kan tilinaba ang maray. Kan, nay, awan sapay badum dita. Ay na bado amin ni Inteng Marituyang. Saan la abado? Agraman ulas kan pundana. Nagadumong nagpaiso day talinaba among maray. Wen mare, agparikutak ita. Tainal daw mutten nga agsukat ni Inteng.
Sipod man nagdaldalos iti bagina kat nagadon ti lalabaak. Kasta aya. Ay imbag pa'y idisaan nga agdigdigos, tawan lablabaak. Kahit di mo kaya, tapno na dalos ita ni Kapitan iti bagina. Syakmat nga ron ti mabannog nga aglaba. At damat washing machine niya, Maray. Ay, uray pa'y, maray. Alang arudan, Maray, ang meriendakan. Kanumon da ito'y pansit nga nyagaw, tapno mapunas ti bannog mau. Ay, wen man, maray. Talaga ang mabisina kun kahit. Ay, thank you manan, Marituyang. Ay, jak kayat da ito nga isuot ba ng tadaman siya nan? Ikanak iti sa bali at t-shirt. Na, nakarartikan. Kalablabamot day taa. Ay, ada nga rod man siya nakadnay. Uray tada ka diti balay. Saan kamot amapan ijay ile, wenno ijay munisipyo. Basta jak kayat da ito. Ang mga numakita da. Eh, si kaano isuot mo ti adaman siya na. Ay, ibasura mo. Ay, kat napintas pa'y mat da ito a t-shirt. Kan basit lang mat tinaiman siya. Pwede ka makawawat. Ngarod kayat nga isuot adaman siya nanday. Jak kayat, period. Puwira iris. Madlaw mo ka di ita ni parinting, Maray. Tayta mo lang papataeran ta muna nga ramidan. Kat, nagbalbaliw nga rudan. Masapol ka no, akanayon nan anadalos ti kawas na. Kan kanayon nga digos. Ay kat, mayat magtaan na bang lupay. Uwin nga raw. Sa bagay mayat nga agpaisaw. Amom nga min, Maray. No inaldaw ka nga agdigaws, priskaw ti bagay. Kawamat. Uray ka di si ka, Maray. Inaldaw ka mga agdigdigaws. Natural. Nga uray awang ba asawa. Kawan Apay, masapol nga ada asawam sa kaagdigos iti inaldaw. Sa bagay Malamay, mangtid ka man iti sa kenso ka. Tagadubo man. Naimas ti si Dayo Ay, wen, Maray. Nagpartiyak iti taraking ko amanap. Kit isaw ti yadubab. Mabitla ang taikan ka, kabadaw. Ay, awanan maisuot ko ba nang di ka naglaba? Si kamutan ata aglaba iti kausmaw. Na, Syakla aminan. Ay, kanayunak ang mabambanog. idijak ag suksukat, agreklamo ka. Ano ba yan? Itataka na yun nga agsukat, agreklamo ka lata. Ano ba yan? Gapaw, tanalaboskan. Na, Tulungan nakmat nga aglaba iti kawus mo Inusar mo la iti 2 oras, sukatamon. ay narugit na ron. Ay na, kas ka lamang lukloko Ay, basta narugit ti kawas ka, sukat akon. Iti kasta, kanayo anataer. Mayat gayam tirik na, no inaldaw anataer. Pues, sikat aglaba iti kawus mo. Saan asya? Ay, unay kan Maray. Agkonsumisyon kamatan kan ni Kapitan. Ay, nalabos ngamin. Inton kon, pinanawa kon. Ay, saan Maray? Lumabannog ka nga aglaba iti kawas na. Diin ka ipalondre kan ni Violet. Ay, ad-addan ajak kayat. Gastos laday ta. O di ano sam nga ilabaan ni Kapitan. Ay, agasam. Uray saan mo't anarugit ti kawas na, ang sukatan na lata. Sabali ti kawas na inton rumwar amapan ag-duty. Iti aldaw, agawid amapan ag-sukat. Iti malam, ag-sukat iti para balay na. Iti rabi ag-sukat iti para turog na. Ay, inaldaw akasta, Maray. Sa bagay